Good evening guys. Manihapon ta. Manihapon. Natay giluto nga pata guys. Init. Tiil sa baboy ba. Pata, crispy pata kay paborito ng Juliana. Tapos nasa tay sa usawa na to guys, lami kayo. Nasa tay talaba. Wow. Talaba guys. Mas butang na to og siling na yung mga sibuyas. Manihapon. Sabaw. Pata guys. Wow. Crispy kayo. Yan kapalada niya. Baboy. Tapos putang na ito aning talaba guys. Makita mo yun guys. Putang na ito og suka. Din sibuyas. At sa mga paluwas may antag na napod mo sa tag sa lamisa ron guys para magdunga tag panihapon. Kami na kay kaon bumayo. Agum-gum ta. Wala ba? Muna katong sa una so, si buhay pa si Ernie Baron. Namto siya sa may kuwan sa una, makro. May kubaw, subabaw. Main Avenue. Yun siya the best kuno nga pang pagana kuno sa kanang way mga anak. Talaba kuno talaba. Buhay pa to siya. Ernie Baron, the best talaba ko no. Hindi na ko tason guys. Thank you so much. God bless you all.